Okay guys, so karon we will cook a punaw. So seashell from sa dagat. So kani buhi pa kay guys. Muna siya. Punaw ang tawag locally. Kani kay angel wings ni siya. Pero kani siya mo ni ang punaw. Naka-close pa ni siya kay dili pa man siya luto. So kana. So first is to wash. I-rinse lang sa water nato. So limpyuhan lang yun. Limpyuhan lang ang punaw para matanggal to iyahang lumot sa kilid-kilid or kung balason siya, mawa ang iyang balas. So kana gihumo lang sa nako og pila ka minuto before siya iluto. Yan luto ta sa uling. Luto ta sa uling. Yan atong kinahanglan ani punaw, ya lamas. Lamas is luya, sibuyas ug kamatis ug tanglad. So ato na ning gi-prepare, no? So kamig bukal ng tubig. So ilunod lang nato ang ang sibuyas. Ang tanglad doesn't matter para kuha na siya para mahumot na imuhang luya, mga gahi sa unahan. Luya, kamatis, naday is sili espada. So mahal karong kilo sili espada, 100 kapin. So sili espada pahumot na siya para palanghalang pod sa imuhang sabaw. Kamatis. Kamatis, no? So iuwahin na to ang sibuyas dahonan kay dali man siyang malata. So kana pabukalon sa nato kay bag-o man gilunod ang lamas. Kana igbukal na usa nato ihumol ang kaning punaw. Seashell. So kani dagko kini siya na seashell kung tumos kamot Kay karon ting tugnaw man guys. Karon tugnaw. Dagom-dagom. So sakto kayo. Pabukal sa ta. Ato sang pabukalon. Kani. Pit ng bukal. Then butangan nimo og asin gamay daan para at least ready na. Once na ihulog ni siya. Kay kani siya mubuka man ni dayon. Okay? So ato sang wato na bubukal. Kaning atong tubig. Mas maayo tabunan nato siya balik. Okay? Kuha sa kog asin. Apit ng bukal guys. Ana. So atong nudag asin. Hinay naman kayong kayo sa uling. So pwede na lang to. Ato lang sang ipabukal. Ato ilunod. Kani balig 150 din yung usa ka plangganang gamay. 50 ang tapos sa taga-Ulanglo. Ni bula-bula na. Init man. Kani angel wings, tuyaw kay forma. Okay. Tanganan na nato og sibuyas dahonan. Okay. Pabukalon na nato ni timplahan, okay? Hinay na silang mabuka. Hinay na buka-buka. Buka na sila kay maluto man. Sige, buka na.
Okay, lawan sabaw. Kung pag-asin gamay pero halang daog. Sumura na siyang pagluto sa punaw. Pabukalo na nato para matimplahag asin sakto. Okay. Guna na to. Buka na sila. Mostly nang buka na. Ngabli na. So, muna siya pagluto sa punaw. Kuha na siya. Serve to cook. Okay. Umana ni guys. Kuha rig bahaw na init para lami ang kaunon. So, daghan kayong salamat sa pagtanaw ninyo sa pagluto sa punaw. Ato na ning i-enjoy nya tilawan na to tagtaod. So, daghang salamat sa pagsubaybay ninyo sa channel. Okay. So, kung unsa inyo ganahan ipaluto, i-comment lang sa ubos kay atong lutoon o ayaw kalimot sa subscribe button. Buka na guys. So. Open sesame. Open sesame. Punaw. Sabaw. Okay kayo. Kinaso na kayo. Okay.